Usa ka white-spotted bamboo shark ang nakitang nagluya sa baybayon sa Glan, Sarangani Province. Nakita ang mga matang sa shark sa baybayon sa Prok Santo Niño, Barangay Big Margus, sa Glan, Sarangani Province. Gisulayan kini pag-rescue sa mga bantay dagat pinaagi sa pagbutang niini sa container nga dunay tubig dagat aron maobserbahan ug matambalan sa mga eksperto. Apan una pa man nakaabot ang response team gikan sa Protected Area Marine Office, namatay na kini. Nasuta nga usa kini ka babay ug buntis. Wala pa masayre ang hinungdan sa kamatayon niini. Wala sab kini samad sa lawas.